Ibot ko ba? Uy, ako lang ni. Hello guys. So for today's video, i-prank ta si Kier nga magawas ko. Siya lang mabilin diri sa balay. Tapos i-prank ko siya kay hadlokon ko siya. Sige, let's go. Pa? Magawas ko. Saan? Malakat ko sa palengke. Mga ka? Mamalingki nga bakal isda sudan ta karong gabi. Ah. Wala tao diri sa balay ba? Di sila ako. Nagarawas sila. Ah. Ako lang dire. Diri ka lang ha. Di ka madlock. Hindi. Mamadlo ka bito. Sige na, malakat ani Pero ko. ako lang isa dire. Oo. Nagbuwas sila ako. Upo. Ah. Ha? Lakat ani ko ha. Ah. Bye-bye. Ingat. Love you. Love you. Come on. Ma? Hindi pang umitaw. Sino? Sino ka pang wait naman? Ah! Para kang drama! Ah! Ibot ko ba? Uy, ako lang ni. Nga madlock ka. Nadlock ka? Naglakad ka sa palengke. Hindi amo lang ni oh. Gasong ka, anak, galing drama. Joke lang ni. Gasong ka. Nadlock ka get? Da sorry. Abi ko may ano. Prank lang gani. Gasong ka, nakulbaan ko ba? Lapit ako mahulog ito. Oh. Sorry, prank lang. Gasong ko ba? Grabe. Mainom ka kulba ko tubig? ba? Ay. Grabe, kibot ko mong magtanaw ko dahil sa dalong mula tao. Pero may tao gali. Sorry, hindi ko na uliton. Hindi ka magkuhan sa akin. Hindi makulbaan ko. Abi ko wala tao. Tanagriya. Sorry. Hindi mo ko makita? Grabe, kulba ba? Gabidyo ka gali? Prank lang to. Prank lang to? Hindi mo na pagliwato na gasong kulba ko ba? Hala, abi, hindi mo kumakwan. Hindi ka makita tagina, may kuwit sa akong di mo, abi ko. Grabe kaya. It's a prank! So guys, yan po, na-prank po natin si Kier Francis. Ako nga bantay ba? So guys, like and share sa aming page para sa mas madamo pa nga prank kay Kier. Yay! Woo! Na-prank ko gid siya, guys. Wala kay ko bantay ba? Sorry. It's a prank! Woo! Kulba ba? Nakulbaan siya, guys. So, effective ang akon nga prank. Sorry, it's a prank! It's a prank. Anong it's a prank? So, that's all guys. So, for today's video, na-prank po natin si Kier. Woo! 1 point! 1 point! Yeah! So what up guys? Guys, may aragil isang game sa buong kung gusto mo makakwarta ka. Pangitaan lang dira, damo sang games dira, kamo bala, kamo masugarol kamo. Inyo na na. Bye.